Mao ni ang explanations. No, are ang sakto unta nga linking verb dinhi. Kung what clause ang subject, ang verb depende sa noun sa complement nga ni refer kung unsa ang what clause. Dinhi kaning sets ang noun nga gipasabot sa clause nga what they want to purchase. Meaning of furniture ni dugang ranig information unsa nga sets. Tungod kay ang sets plural ang linking verb nga need gamiton. Para ni nalahi sa mga clauses nga gamitan as subject. Usually ang ubang clauses kung gamitan as subject, singular ang verb nga kapartner nila. Pero kung what clause, mag-agad ni sa complement nga noun or ang noun nga magsunod sa linking verb. Kay kasagaran sa what clause man good nga himuong subject siya sa SLVC pattern nga sentence or kanang sentence nga naay